Moabot sa 3 milyones pesos ang balor sa nasakmit nga mga armas, mga piraso-piraso ug mga makina sa paggama niini ang nasikop sa mga sakop sa Regional Special Operations Group sa Regional Intelligence Division sa PRO7. Ang kalidad sa mga armas ikatandi na sa kalidad sa orihinal nga mga armas. Si Chelo Vallenas sa report. 5,000 ka pesos nga buy-bust money ang mihatod sa pagkasikop ni Glenn Avila Capoy, 44 anyos, Minyo, taga Sandayong Sur, Danau City. Gigamit ang salapi aron pagpalit sa KG-9 barrel nga adunay flash hider. Sumbuhan sa 45 kalibre, tambor sa 38 kalibre ug duha ka suppressor o silencer alang sa 45 kalibre. Matod sa mga operative sa ARSOG, gigamit lang nga front ang usa ka machine shop sa paggama sa illegal nga mga armas. Nasakmit usab ang nahuman-human na nga mga armas sama sa 45 kalibre, Black Widow, 38 kalibre, caliber 357, 38 caliber, slab nose ug ang nagkalain-laing piraso sa paggama sa armas. Duna say 5 katurnuhan sa armas nga mokantidad gikan sa 600,000 ngadto sa 800,000 pesos ang matag makina. Gilagway sa PRO7 nga maayong kalidad ang mga armas nga gigama sa Danau. Gani gitandi kini sa mga operatives sa ARSOG 7 sa kalidad sa orihinal nga armas. Dili hinuon nila matumbok nga gamiton kini sa eleksyon tungod kay daghan man gyud ang mamalit og armas sa Danau. Lakip sa nasakmit ang duha ka notebook nga nagtala sa mga nagpahimo. Mukantidad lang sa 8 nga to sa 10,000 pesos ang mga armas nga gibaligya sa Danau, itandi sa tag 30,000 pesos nga gibaligya sa mga gun stores. Barato gid na. Unya gawas pa accessible kay naaraman diri sa Cebu Island. Usa sa sutaon sa ARSOG kon aduna bay himuanan og mga bala sa Danau tungod sa mga kapsula sa bala nga nakuha. Hinuon posibleng gigamit lang kini sa pagtesting sa mga armas nga nahimo na. Depende kung naghimo ba sila bala. Pero armas man ilang gi-kuan gyud gi-out. Testing lang siguro ng kapsula to test fire. Chelo Vallenas, Balitang Bisdak.